Sa paglikay kontra dengue, gipaubos sa dengue awareness ang mga empleyado sa Cebu Provincial Capitol. Pinaagi sa mga resource person, gihatagan og kasayuran ang mga empleyado sa paglikay nga dili mabiktima sa dengue, lakip ang ilang mga pamilya. Kung adunay masinati nga simptomas sa dengue, gikinahanglan nga mopa-check up kini dayon aron matambalan. Ang mga kasagaran nga simptomas sa dengue mao ang taas kaayo nga hilanat nga usahay moabot og 40 ang temperatura. Sakit sa ulo, labaw na sa likod sa mga mata, sakit sa kalawasan, kasukasuan ug kaunuran, hilanat nga nagdaog mga rashes sa panit, way panglasa, way gana mukaon, pagluya, pagsuka ug pagdaot. So importante na sa loob pa lang ng bahay natin, alam na natin kung ano yung gagawin natin. Kung may mga anak tayo, kamag-anak na may mga sintomas ng dengue, at least hindi na siya lalala. So kailangan baguhin na natin yung mindset ng mga Pinoy na kung kailan lang malala, tsaka lang magpapacheck up. So pagka merong hindi alam, magtanong. Importante na alam natin ang mga gagawin natin, lalo na sa mga ganitong kaso ng dengue. Ang kaning dengue no, kaning lamok, aning Aedes aegypti, kaning tumuguna sila sa limpyo na tubig. So ato dyan i-make sure na wala ni sila kanang matubuan bitaw. So sa itong mga balay-balay, tanaw na to na wala ni mga lugar kung asa sila pwede mabuhi. Man, kuan sad ka nang motong apil sa gipang tulo ang early signs. So kadong mga hilanat, ang rashes, ang naunsi bantayan, man kanang di magdugay-dugay huwat before magpa-check up. Si Governor Pam Barriquatro nagpadayag sa iyang suporta sa mga empleyado sa Kapitolyo sa pakigbatok sa dengue. Ang gobernador nakig-uban sa mga empleyado atol sa dengue awareness. By learning, sharing, and working together, we can make sure our homes and our communities are safe from dengue. This is not just about health. It is about protecting our families and giving every Cebuano the chance to live well. Mangin labot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Munching Austero, Sugbo News.